Okay, maayong adlaw ninyong tanan. Karon, doon na tayo hisgutan nga medyo lawom. Atong tanawon al atong mga emosyon, labi na kanang mga pinakalawom gyud sa masagugma o kaluyoy. Pero, dili lang isip mga simpleng pagbati ha. Tanawon nato sila isip mga gamhanan ye nga himan. Nakapangutana na ba mo ani? Usahay, murag gubot kaayo atong mga emosyon, di ba? Murag kalit lang mo gawas, dili matagan, pero mauna bagid na ang tibuok istorya? O basin na ay mas lawang paana? Sige, ato ning tukyon. So, mao ni ang atong i-explore karon. Ang ideya nga kining pipila ka mga emosyon, dili kidiya ni sila basta-basta lang, dili sulagma. Naa diay sila'y klaro na ugma nga katuyuan. Part gid sila sa disenyo sa atong panimuot. Interesante, di ba? Ug ani na ang tawag ana nila mga emosyon nga taas ug integrasyon. Murag technical paminaw no, pero ayaw ka balaka. Atong humaron ni. Unsa man jud ni sila ug nganong kinahanglan nato ni masabtan. Okay, kining tulo ka emosyon ang atong tutokan karon. Gugma, kaluyay, og pagpaubos. Paminawa ra gud. Dili lang ni sila ordinaryong mga pulong. Mas lawong paana, mga estado jud ni sila sa atong pagkatao. So para mas klaro, mo gini ang punto. Kining mga emosyon na, dili ni sila aksidente. Sila mga naugmad nga estado. Buot pasabot, gidisenyo gid sila sa taas nga panahon. Naay rason, naay purpose. Ug kanang purpose, aron matabangan ta. Okay, so kung naugmad gaya ni sila para na ay katuyuan, then ang sunod nga pangutana, unsa man ang katuyuan, unsa may ilang gibuhat para nato. Sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi, unsa may benepisyo ani. Aw, anya na. Doon na sila'y 7 ka benepisyo. Una, gipadugangan nila ang pagkahiyusa sa atong sistema. Konektado ang tanan. Unya, gipalig-on nila ang siklo sa atong panimuot. Gipamenos po nila ang mga internal nga panagbangi, kanang gubot sa sulod. Gipahumok pud ang tensyon sa atong ego. Unsa pa, giablihan nila ang atong kahibalo. Nagmugna silag kalmadong katinawan, ug ang resulta aning tanan, himuon nilang mas habsay ang atong sunod nga kasinatyan. Okay, 7 ka benepisyo, pero kung atong i-summarize tanan, unsa man gyud ang pinakadako nga tumong, unsa man ang ultimate goal aning tanan. Maura jud ni, simple ra paminawon, pero lawom kaayo. Ang tumong man, aron himuong mas hapsay ang sunod nga siklo. Buot pasabot, aron ang sunod nga gutlo, sunod nga adlaw, sunod nga kasinatin, mahimong mas maayo, mas lig-on, mas hapsay. Okay, nindot kaayo paminawon, di ba? Pero basin naamoy pangutana. Naa ba ni basihan sa siyansya o puro lang ni teorya? Valid kaayo ni ang pangutana. So atong tan-awon kung naabay kumpirmasyon gikan sa mga eksperto. Ug kining maong pangutana, mauni ang nagdala sa pagsuhid sa mga trabaho sa mga siyentista. Usa na diha ang neuroscientist nga si Giulio Tononi. Gitun-an jud kung unsa may ikasulti sa siyensya bahin aning ideyaha. Ug ang resulta? Naa gyud. Giila sa siyensya ang mga emosyon dili lang isip basta-basta nga pagbati, kundili isip mga functional components. Sa simple nga pagkasulti, mga parte sila sa makina nga naay importanteng trabaho para maproseso sa atong panimot ang tanan. So, kining tanan nagdalag yun nato sa usa ka lahi kaayo nga perspektibo. Usa ka bagho ug sa tinuod lang mas gamhanan nga paagi sa pagtan-aw sa atong mga emosyong. Tan-aw nato ang kalainan. Klaro kaayo diri ang kalainan no? Sa usa ka bahin ang kasagarang panglantaw, ang mga emosyon sulagma lang, butang nga mahitabo kanato. Pero sa pikas bahin, kining bagong panglantaw, ang mga emosyon, mga himan dayay, mga naugmat nga himan nga nagliho para kanato. Dako kayo kalainan, di ba? Ug mao ni ang importanteng leksyon para sa natong tanan. Kanang gugma, kaluyoy, ug pagpaubos, dili gyud na sila mga kahuyang. Sila gyud diyay ang atong mga kusog. Sila ang mga gamit nga nagbugma og tinuod nga kaihiyusahan sa atong pagkatao. So magbilin ko ninyo aning usa ka pangutana para pamalandongan. Kung kining mga emosyon, ang gugma, kaluyoy, pagpaubos, mga gamhanan man daeng nahimon, dili nang mga sulag mga pagbate. Unsa kahay mga katingalahang butang nga kaya natong matukod sa atong mga kinabuhi kung gamiton nato sila sa saktong paagi. Unsa kahay imong matukod?